Hi guys, mayong hapon. Aduna ko'y ipakita kanyo guys kining among dapugan guys nga loy kayo nga wa pa ma porma. Kining dapugan guys dapog ni sa kauban ni sa balay nga akong i-video tong ningagi. Nga kining dapog guys atong makita karon sa atong atubangan. Muna among kuan guys, muna among dapugan guys. Pagid mga kayo mapurma guys kay upay bungbong. Sin pag atop guys so nga reject na sin salin sa bagyo ning sina guys. Ugto pod usahay kay dili kagayan nga napoy kuan buslot. Nga mo ni purma sa kuan guys, abuhan. Loy kayo guys oh kay gamay ra kayong among kuan guys, abuhan. Sa man guys nga na biktima man gani sa kuan guys, bagyo. Muni purmaha guys. Ani. Gaban po sa kuan mong balay guys oh, purma na mong balay kay pag purma pud guys. Upay bongbong nga sin pang reject kay taplak ng mong kwarto guys. Ang purma guys oh. Oh, mo na purma balay guys nga upag kayo makuan purma muna guys. Salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong videos ug ayaw mo kanimot guys sa pagsuporta sa akong channel Jigaro TV ug sa pag-like, subscribe aron daghan pa mo videos nga inyong matanawan. Salamat guys, thank you.